So ningon ko atubang ako kay at least lang magangaan gamay ako ang gibati nga direkta ka na kumungay pasaylo. Wala ni tago kung may kay ka nangay pasaylo, sorry ka sa social media nya karon na nako sa tubangan nimo, wa ka nangay pasaylo nako di ka katubang nako. So unsa man dayto? Wa kay remorse dito tinud-an na imong mga pasaylo. Pasaylo lang dito sa akong nabuhat. Wala dyan ako natuyo. Namatyan ng pamilya. Ang akong naigo. Pag alas 2. Orasan ako masulti sa inyo. I don't know na ma-feel pa ba nako ang Christmas. Ako kabawaan na kulang gikunan ba kung ano ga ituman mi karong Pasko ginana man ko mag-itom ta karong Pasko mo ato ang kuana mo ato ang motive na mo kay every line na basa sa Pasko lain man mi sa ang pamilya sa akong igsuon like sa color ya kami ko mag-itom ta kay mag red hat man ta Santa hat para mo stand out ang Santa hat nato ing ana so kung ano ga ituman ta ay magsinyalis to whatsoever pro devastated kami kasabot pero may nasakitan yun sa kitabo kay dili man gud ingon nga ang cause of death nga natural yun ba sakit it's kuan na kay bakalit nga sakit kay nabanggaan yan bitaw may kasabot sa bawa may mabuhat nga na so kami tanan is napami sa kuan yun nga painful para namo Di pa mo ka imagine, no? Di pa yes mo di pa gyud ma-imagine sa iyong di kuya wala ako sakit tanawon labi na ang bata nya makita na ko akong anak nga galisod og ginawa from the start nga nakakita ko niya wala na yan anak na ba so ako na isudaan niyo yung sa may mabuhat na ko para sa akong anak mo update lang ta no unang nakalas on the spot yun ang imong apo si ako Caroline. apo oo Nadala pa ni si Didre sa hospital together sa iyang wife, no? yeah we're Then, separate sila sa separate. hospital yes Si Didre kada hapon alas 2 alas 2 city sa hapon nabugtuan siya siya. mm Iubanan yun sa amahan niya. mm Idana niya kalab mm si ang asawa, ang ama, inahan, Pop kumusta? wow pa siya conscious naman nun siya but nag-undergone siya operation Yung sa ninyo pag sa legs niya yes, yung sa ninyo pag pasabot siya. wala pa siya kabaw Wa siya nangita asa. nangita siya sa akong anak pero wala siya nangita wala siya naghisgot sa iyang anak yana ra siya sa iyang best friend nga baw naman kung ano di man ko nila sutian because never wala gyud bisag usa namo ni hisgot bahit siyang anak so of course ako as inahan kung di ko sigutan nga no di ay asa man di ay diba so kung makampanti pagkampantihon sa mga okay ra kay nay nagatiman bla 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 wa magyud mi naghisgot so of course sa iyang kon sa iyang hunahuna conscious man gud siya paghitabo So, doon na siya idea ang sinitabo sa iyang anak si Caroline. Pero ang wala pa ni confirm lang niya gyud sa kanikang Dre, wa pa sa gimi ni confirm niya pero before siya nabugtuan og kuan na gipatawag gipastorya sila gipastorya to namo iyang partner through phone video call ang anak na para makapaminaw ang akong anak sa iyang tingog amo lang gikuan mo sige tawag ingon ang iyang partner love love daghan pa kitong mga plano ayoko biyahe ing ana so wala si Dre, o si damage sa iyang lawas. both legs niya diri niya paa kuan yun fractured kay makita mo ni burot ng maayo niya nagbalik ko ang tiil both good unya ang iyahang kamot on the right side niya na ida kong isip yun nga ri iyahang diri sa sayang hand sa wrist niya balik pod ang ngari sa pikas is diri na apo diri dapita sa wrist tungod na sa kuan sa motor ba pag hold tingay nga nasa lagpot sa iyang head nasa siya hand injury tapos tungari sa iya sang inner part So bali pagkita unconscious gid siya. unconscious yun sa suka from the incident until Nabugtuan. wa gyud siya walay alibyo ang iyang kuan ba bahala lang to may mata or ana nga kita nga na siya sign nga buhi pa siya wala mer nagka deteriorate pa na deteriorate unresponsive yun from the start Sa iyang asawa ang iyang damage sa lawas. Doon conscious naman ang makaistorya. conscious na Stable makasaya na siya. Kumusta siya sa iyang mga Na- damage po?
sa tiil, sa legs niya na ay gi-undergone na siya ng surgery kanong operation kay tong dako man sa kay gisi. So daghang ang hugaw nga napaslak sa sud. So gitangtang nilang tanang hugaw pero pag gisira because balik ko na sad or today or ugma something na schedule for that kay para tan-awon na sad nila kung sa complication if ever man gani nga way ko anto plastic surgery nya kung ma-okay ra mura ko balik ra pa ang tissue mo balik ko ganang close pero dili pa nila kanon kay under observation pa daw ma'am salig naman ko sa Ginoo gud salig ko sa Ginoo kung di man gyud kung piyansa nga mapiyansahan gyud siya nga dili ta makakuan ang Ginoo lang di mahibaw niya nya naiingon mo uban nga kanang nanawag man tong abogado ko no sa kumbana willing ko na mo bayad whatsoever anak Willing mo makisip ako? no kinabuhi sa muan bahalag panigan pa sila sa korte o unsa nga na at least kapanti ko nga wa ko dawat og bayad at least kapanti ko kay di pwede mabayaran ang kinabuhi sa akong duha ka kuan family member nga namatay ilang gipangutang sa Facebook nga daghang dami account nila nga to nakadawat og death threat dili lagi ka namo wa ko kabaw kung nasuko lang out of anger mga barkada nila unsa diha wa ko kabaw sa mga Basta ko kabaw ko unsa yung ilang nadawat, ana di sa jud ko mutuo nga nay ing ana nga death threat. Yasi. Ayaw dagani ang imong responsibilidad kay duha ni ka kinabuhi ang hugkasan og kanang ano Nakalas. nakalas duha ka Kinabuhi. kinabuhi nakalas tungod nimo. And then ay kasabot ra ko mo depensa kasi mo kagalingon but you know deep inside na nakasa ka. Justification niya nga padung siya sa syudad. Kay kung ganahan siya mo biyahe wala uno di ka mauli or mo pahuway ka katugon na kay ka pahuway ka skilid usa pa sad na siya mga kuyog sa sakyanan di ba wala di ka badlong sa niya oy katugon naman ka pahuway ka skilid or Brad kuan ana May luta. may Wa ba lota to na Brad. ligot? Wala gyud na liquor test I was asking for liquor test para na me kuan nga nakalusot lagi diha dapita kay long Ito ako nabuhat sa ngitabo. Itiut naon kuya. Ko lang. Na naman yun mo doon ni Blakey diya. Maglibog ko ako kabaw sa ko is tinilagod. Kasing-kasing. Galibog ko sa ako ko kayo. Every time magkita ko niya, gun makaingon ko sa galingon ko ya. Sorry, wag ko mabuhat. Usaon man ako kanapit ang helpless ka. Okay, bakuan. Itong ganahan ka nga, kwaon mo ang ilahang kasakit. Pero wala na may tawa ko, ka naman taon man ako, oy, ginawa ko, yung ginawa na gani. Walang na, naswell na lang yun mo. Watch over sa imo ang mga igsuon. At mga pamilya mo, ano yan na, i-pray ra dyan ka na mo. Sa tarapay tabo. Kaya kabala ka, sa among kaya, sa among makaya, ninyong duha. Bahay na to nakasabuhato na mo. Balag di pa mo panig ang stisya na to. At least kabauta nga wala tay sala. Balag balihon pa na nila. Klaro man kaya nga sila ginakasala. At least among gibuhat tanan para ninyo.